usa ka mga tao. Igsoon igala, ayaw na So diha ang usa ka young people ni Pastor Kelly gawali sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16 nga dili niya ikaulaw ang maayong balita sa Ginoo kay mao kini ang gahom sa kaluwasan, mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan nitong mituog ang Kristo Jesus. Kining tawhana, kining upaw nga tao nga nakaputi, niduol sa ilahaw ang kamot iyahang ginaingon anak ba? Yang ginataas ay ang duha ka kamot. Dayon gasulti siya, gasinggit siya. Pauli. No? Gasinamok siya. Matod sa ingon ni Pastor Jason Kelly, dili man siya ingon ani nga tao, dili man skandaloso nga tao. Mailo ning utok. Pero sa dihang siya gawali o kini mga tawhana nga kauban niya gawali sa maayo nga balita, nagsunod-sunod ni sa ilaha. O niya sigsinggit og pauli. Patong paminawan gani. Langay, inursuli na ang imong mga sala. Tutuoy ang maayong balita. Ayaw na maglangan-langan igsoon, ayaw na pagduha-duha. Kay mao kini ang pamaagi sa kaluwasan. Ingon sa pulo sa Dios. Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Apan ingon sa kadaghan na midawat sa Ginoong Hesus. Siya hatagan og katubag na mahimong anak sa Dios. Gwapong mensahe sa batan-on sa Juan 1:12 nga apan sa kadaghan nga mituo midawat kang Kristo Jesus gitagaan og katungod nga mahimong anak sa Dios. Pero ngano kaha nga murag evil kinis paminaw anang tawo nga nakaupaw. Dili siya gusto nga magwali kini mga tawhana sa pulong sa Ginoo. Unsa kay rason? Mangutanaw ko sa inyo ha mga televiewers, mga viewers di ay if the viewers. Kumusta man? Unsa kay kinsa ka nga persona ang likod sa aning kinaiya aning tawo nga upaw nga nakaputi og sanina naka-shorts. Ano niya? Butan daw ni siya sa una pagkatapos karon gaingon ani siya. Unsa ka ang kinsa ka nga persona ang sa likod niya? Ang Dios ba kaha o ang yawa nga kaaway nato? Atong paminawon padayon. Igsoon gusto ka may mga anak sa Dios. Tawagan ang Ginoong Hesus. Kaya siya ang pamahagi na mahimong ang anak sa Dios. Juan 16, ako ang dalag na maturan ng kinabuhi. Walay makato sa pamamahan, kundi lang sila pinahagi sa sinangkay. So, ligala, ayaw na paglangay. Ika ang Diyos, sinusuri na ang imong mga sa Roma kapitulo 10, versikulo 9. Kung imong isukit, sinabi sa pagpapa, si Ginoong Hesus. Didoon na gyud. Dili gid siya gusto nga mo wali kining tawhana sa mga maayo nga balita ni Kristo Jesus. Didoon siya iya gibanghagan ang tao. Entang kining people, uy, maalaman ba ya kuno sa kaalam sa pulong sa Dios kay daghan sa bersikulo nga na-memorize. O mga young people ha, challenge ni sa ato nga dili buti pasabot nga bata pa kita, gamay lang gyud kita og verse dapat nga yung people bisan bata pa kita daghan na kitag pulong sa Ginoo ang na-memorize ug baka nabaluan. Palayon kitag lang tao. Kung makita nimo yung baba dako, iyang mata, rasiga iyang mata. Niya, yan tingog kusog kaay pauli. Unya iyang kamot ba? Dili gahuno sa pag-ingon ni ana taas. Unsay naa mga igsoon, nanong ginataas ni ayahang kamot? Kung ang usa ka alagad sa Ginoo maglayhan siya, ang iyang kamot straight diba na? Pero ang iyang kamot kay pinaana pinaana ba? Hindi marag isog ba? I do not know. Kung demonic ba ang demonic ba ni nga possession? Lain tan-awon ba? Comment mo sa ato ang comment section below kung sa inyo ikasulti aning tawhana. Sa ako nakita ani nga tao kung tinud mo tong giingon ni Pastor Jason nga sa unang panahon silang wala pa sila nagwali diha tarong kining utok unya karon nito karang iyang pagka ingon ni ani singgit-singgit gaingan og kamot pauli most possible kining tawhana nasudlan sa demonyo. I do not know mga igsoon. Pero muna akong panaghap. Ibang hawag kita sumapatay. Ikaw manuwag. Ison, ayan ang paglangay. Hindi na ang Diyos. Diyos na maglalalan. Nasayod ako.
Naako sa kamakasasala. Tinugma sa silog sa impyerno tungod sa akong mga sala. Pasayloa ako sa akong mga pagsala. Kung tawaton ko ikaw, sulod sa akong mga kasisasi. Isip Diyos o personal na manluluwas. Salamat Ginoo sa kaluwasan. Salamat Ginoo sa kapasayloan. Kaya ko pagapon sa pangalan ni Jesus. Amen o sabi. Amen. So, Lantaw ayahang na mong gani mga igsoon, no? Makita ni mo nga dili siya normal. Wala man ginipula iyahang mata, kung lang tanong, wala man ginipula. Pero tanawon mo yung kamot, yung baba. Makita mo mga igsoon na dili kay ni normal. Pero kining tawhanag ipadala ni sa kaaway aron magsinamok o dili aron magsinamok pa aron dili mawali ang maayong nga balita. Pero nagpasalamat ko sa Dios tungod kay kining batanon bitaw diani kung ang tawo nimo. Kalmado lang siya, wala siya nagpakialam kung na si tao diha nga nagsinamok sa iya, sige-sigit nga tabaan. Kalmado lang gid siya. Ang iyang misyon dili ang pagbukbok ka ng tawhana, baka paglabay batoan ng tawhana para mo layas ka na. Ang iyang misyon mo ang paghatag sa maayong nga balita. Ang ubang nga preachers pag ingan niyo masuko man. Pero kini nga bata diyan nagstay lang din siya. Apil ang pastor, si Pastor Jason Kelly. Nagstay lang po siya. Wala niya tamparosa, mani maayo. Diba, si Kristo Jesus na ingon nga, amahan pa sa iluwa sila, kaya wala sila kasayod sa ilahang gibuhat. Maayo kaayo, ilang follow ang step ni Kristo Jesus nga, dili magbuhat o kadaotan sa kaaway. Pasaylo unay noon, sama nila wali lang din sila sa may malita. Gatuo sila nga gamahanan ang Dios nga mupahawa sa demonyo nga kapalikod ni ani. Actually mga igsoon, any evil thing, matod pa ni John MacArthur, any evil thing, basta mabuhat ni mo na demonic nga force nga gatudlo ni mo ana. Ay samot na kini. Ito magahimonyana kapag ilusor pagdaw sa Jesus Christ. Madunggan to nga na nagkatawa. O siguro ang video. Pero wala katawa ang preacher, wala katawa si Pastor Jason. Full gid sila sa Holy Spirit ani nga time. Fear with the Holy Spirit. Kaya imong pangalan ay sulat sa libro sa kinabuhi. Isoon daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang motoo kang Kristo Jesus ang ilang ngalan ay sulat sa libro sa kinabuhi. Kapo kay nga mensahe. Mabasa nimo sa Bible sa Pinalaya Kapitulo 20, versikulo 15 nga tanan nga wala na isulat. Ang ilang ngalan nga wala na isulat sa ngalan sa ilang ngalan nga wala na isulat sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Salay ko ng Dios, mayo ko to pag-usap. Amen. Daghang salamat mga kaibigan. So, human sa iyahang wali na glorify siya sa ngalan sa Ginoo. Nindot kayo nga igsoon. Ulayan si Pastor Kelly ni Puli siya og istorya atong ang mensahe sa tulong sa Ginoo na saysay bisan tuod sa pamaagi sa yawa. Ang pulong sa Ginoo na saysay bisan na ay pamaagi sa yawa nga santaon kini. Grabe ang gahom sa walang espiritu nga nagalihok sa kasing-kasing ni itong yung people nga gawali o ni Pastor Jason Kelly. Ano nga tayo? Sa Diyos ang himaya, dili man itungod sa tao, kung dili tungod man ng kini sa Dios. Tungod kini sa Dios. Tuon o kini ang mensahe sa kaluwasan. Ang yawa, dili yun gusto paminawon o daghan sa mga pamaagi. Aron nga kini, dili masayran sa mga tao. Ang salamat kinawali. Si Jesucristo manamatay sa cross sa Kalbaryo. Siya ang manluluwas. O dili kayon ka na matakgang bisan sa daotang yawa. Si Kristo ang manluluwas. Dili ka na mapakgang. Sa bisan sa nga daotan nga lihok sa yawa. Kapo kayo nga pagkasulti ni Pastor Kelly. May po na yung batanon. Gwapo sa nina yung batanon. Nagka-postura. Diba? Magwali yun na. Magwali yun. Sana po mapunin isa may daotan. Anong forma niya? Ang iyari yung karakter may daotan. Dili iyahang forma. Bisa yung topi. May problema sa topi. Sada yung topi. Pupaw. Ang problema lang yun, mao ang iyahang kinaya. Dili kini biktima sa
Grabe. So, dili-dili sa utan na tao isuon. Salamat kini siya sa maong na demonyo. Salamat kaya sa pagsamyo sa pulang sa Ginoo. Klaro. Kristo Jesus. Ikawas ka nimo. Ikan ni anak na pagkasakop sa yawa. Mula suot. Kinataman mo lang may makailan nimo. Ikaw inosente, kabalo kami. Ang yawa. Nga naa ka nimo. Dili gayon. Siya daw kung si Daryl ay sa akin. Kuhan ko. Siya daw kung si Daryl. Kinataman mo lang may makailan nimo. Ikaw inosente, kabalo kami. Ang yawa. Nga naa ka nimo. Dili gayon. Dili gayon. Magsilbi ang Ginoong Hesus na namatay sa cross sa Kalbaryo. Kaysa lamang ang gabing Diyos o kamahalan na Asa mo na ito isa ka video ang gihatag ni Pastor. salamat kaya sa pagsamyo sa pulang sa Ginoo. Klaro. Kristo Jesus. Ikawas ka nimo. Ikan ni anak na pagkasakop sa yawa. Mula suod. Kinataman wala may makailan nimo. Ikaw inosente, kabalo kami. Ang yawa. Nga naa ka nimo. Dili gayon. Dili gayon. Magsilbi kang Ginoong Hesus na namatay sa cross sa Kalbaryo. Kaysa lamang ang gabing Diyos o kamahalan na mupakgang sa dahon sa yawa. Busa ang mensahe na sangyon son. Nabayran ninyo na ang dahon sa yawa di gayon makapakgang sa Ebanghelyo ni Ginoong Jesucristo. Nagkasalamat ang Diyos magkapagkamaayo ka nato sa imong pamilya o sa imong gibuhaton. God bless us all. Mabuhi ang tanan tungod sa Ebanghelyo ni Ginoong Jesucristo na di mababagan sa demonyo. Nagkasalamat, maayong punta mga kaigalaan o kaisupunan. Maayong punta. Nakita to nimo pag magwala ni Pastor Kelly, nag-smile lang siya. Wala gid siya madaot. Wala gid madaot yung adlaw tungod ni ana nga istorya. Uy, naday ko isulti sa inyo ha. Ingon pa sa kanang Mateo, bulahan ka mong gipanglutos tungod sa ngalan ni Kristo Jesus, kay inyo ang gingharian sa langit. Bulahan ka mo, kung sultian ka mong daotan o pagkasakiton ka. Ingon sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 11, Blessed are you when you... Ingon sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 11, Blessed are you when they revile you. Ingon sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 11, Blessed are you when they revile and persecute you, and say all kinds of evil against you falsely for my name's sake. Rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven, for so they persecuted the prophets who were before you. Now, rejoice and be exceedingly glad. Mao nga si Pastor Kelly nag-smile. Kaya dako mag-reward nga madawat, human ni ani nga persecution, human ni ani nga false accusation sa ilaha, pangit nga tudlo, pangit nga sulti sa ilaha ani nga tao. Praise the Lord. Salamat sa ipagpaminaw. Hinaot nga kamo mo-follow sa steps ni Pastor Kelly sa pagsangyo sa may balita. Kung dili gid matarug tungod sa grasya ni Kristo Jesus. Ug ini nga batan-on diani ug katong isa ka preacher ganiha. Ato silang awaton, magwali kita sa pulong sa Ginoo. Bisan asa pwede sa inyong offices, pwede sa inyong balay, pwede sa inyong sa public para sa gibat na street preaching. Mo ni ang mga names sa mga ga-appeal sa ministry ni Pastor Kelly atong basahon. O kung gusto mo support sa programa ni Pastor Kelly sa pagsangyo sa maayong nga balita, pwede ka makahatag sa ilaha upang snack. Pwede ka makahatag sa ilaha upang pliti, pang travel, pagsangyo sa may balita ni Kristo Jesus. Salamat sa paminaw. This is the Truth Bible Program. Away sa di ay. Kung gusto ka mo nga makontak si Pastor Kelly, lantaw ang link ang iutang sa ibabaw baga sa ubos niya nga description, no? Ay na mo agi sa kuha, largo na mo ato siya kontak sa iya, ha? Kay daghan po buluhaton, pero mo agi mo sa kuha, mangutana mo sa kuha, okay man gihapon, pero mas maayo nga dito na mo largo mag kontak sa iya, ha?
sa iyang ministry aron nga makahatag kamo og support sa iya ha, unsa ba inyong ikasuporta sa iya ha, taga ba niyo sa Milo o baka financial nga support, no? Naman sa Surigao, ako nasa Lobihid, so dili ko magkaduol sa iya ha. So thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program.